hapit gin misilit. Wala tara ko dira ha. Hala! Kabuang! Bayot! Managyod. Sakita, uy. Oh shit. Asa naman yung akong gipatawag, uy? Buang na! Litan dyan ko ani ron ba? Asa naman yung tawhanan ni? Naanagid lagi oh! Patay! Mapiti na po kong madam ani ron! Madam! Kadugay ba nimo? Dam! Pasinsay kay dam ha, kay si minadugay dyan ko dam ba? Mauna diha. Ikaw pa na nagkinahanglan og kwarta, ikaw pa ng perting dugaya. Saon mga dam, ka nang galato-lato pamisa kong asawa dam. Lato-lato. Sige na oh, hiruta ko diri kay pagti ng sakita. Hala, diri na ka pahilot dam? Diri na gani no? Hala, basi masakpan ta sa kong asawa dam? Anong masakpan man ta nga, wala man kay mangagi diri, ug usa pa, amo ko nimo. Sige dam. Makahikap ng putag na kong tilawat yan eh. Hilutan ako kapitin pa kasakita ay siguro katawa diha. Sige dam, kay dam. Bababo kamay. Kay dam. Bababo kamay. Kani dam. Bababo kamay. Kani dam. Oh shit. Bababo kamay. Kani dam. Gilo ka oy. Undang isa. Uy, dam. Okay ra ka dam? Oh, okay ra pero mangisa jud ko kay magdi na jud makaya. Aw, sige ma'am. Dakuas tilapia, uy. Hapit gin misilit. Wala tara ko dira ha. Hala! Kabuang! Bayot! Managyod. Bahala ka dira, uy! Pauli ko, uy! Hoy! Asa man ka oy? Sa manahadlok man?